Praise the Lord, dalaygon ang Diyos walay katapusan ni Anasadta, live na Santa Partner. Salamat sa Ginoo sa panahon ngayong gihatag kanato. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Okay, so mabati sa Santa Partner sa atong mga kaigsuunan ng atong mga minahal nga mga tigpaminawan. Niya nasabta sa atong naandan nga tulunganon. Hallelujah. God, maayong kapunon din sa atong naimutangan, no? O magpasalamat kita sa Dios sa lain na pun nga adlaw. Ngayang gihatag ka nato ron magkausa na usab kita niining ato ang naandan nga bulhaton sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Hallelujah. Kumusta ang tanan? Hallelujah. Manginaot kami nga naa kamong tanan sa maayong kahimtang, no? Ug mo ni among pag-ampo adlaw-adlaw nga kamong tanan himsog ug naa sa maayong panglawas. Ug himsog usab ang atong mga espiritu. Alang sa tibuok isya sa atong mga kaigsuonan, mga kaigalan, mga kaparyentihan, ang atong mga minahal nga mga tigpaminawan, no? Ang atong tanan nga mga minahal sa kinabuhi nga naa karon sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Mao ni ang among mga pag-ampo kanunay kaninyong tanan nga magapadayon kamo sa pag-uswag. Hallelujah. Amen. Nga magmauswagon gayud kamo pinaagi sa grasya sa Dios sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Praise God. Busan niya na sa tao, mayong kabuntagon sa tibuk isya, atong sang dapiton, ato sad silang bation, bisad ang uban nga tulog pa. Apan ato gikining ipasupot ang atong mga pagbati alang kaninyong tanano, o maayong pagmataon niya, ang among mapag-ampo nga, samtang nangatulog pa mo, andaman mo, giandaman na mo sa Dios sa tanan ninyong panginahanglan. Amen. Amen. Dalaygon ang Dios sa lay katapusan o sa nagkalain-laing dapit sa Asia. Asa manong dapita karong gipahimutang sa Dios sa Japan, Cambodia, no? Natay mga kaigsunan diya sa Cambodia, mga missionaries, no? Mga kapastoran nga naa diha. Nasa tay mga kaparintehan nga naapo diha. O pasalamatan nato ang Ginoo kay nianang bahina makapaambit kita sa pulong sa Dios diyang dapita. Sa Japan, salamat sa mga matinud-anon nga mga alagad sa Dios diyang dapita ug daghan sa tag mga kaigsuonan diha nga naa sa ilang mga paghatag sa panahon alang sa maayong balita. Sa Taiwan, no? Sa Singapore, salamat sa Ginoo. O sa Malaysia, sa China, no? Mayroon kita sa China, gidili nila diya ang Biblia. Ug mo na yang ilang ginatrabaho ang Biblia karon, pero ang atong pag-ampo mapadayon lang kita sa atong pagtuo nga luyon ni anang tanan ang Dios magaani gayud sa iyang mga alanihon. Amen. Amen. Doon naman giplano ang Ginoo ba? Bisag mo kita nga hunungon pa sa tao kining ingon ta maayong balita nga dili ikasangyaw ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan, pero ang plano sa Dios nga iya ginang ipakaylap anton nga moabot kini sa kinasuokang bahin sa kalibutan. Amen. Amen. Praise God. O galang sa tanan natong mga kaigsunan nga niapod diri sa Amerika, amo sa magbati mayong kapuno, no? Mayong kaudtuhon. Hallelujah, atong mga parinti, atong mga igsoon, mga anak, mga apo, uban sa tanan nga naa kanato nga niya diri sa Amerika, mga mga migrante o mga resident, no? Sa tibok Europa, mayong kagabion og sa tibuok Middle East. Mayong gabi usab diha, labi na sa atong ingnon ta mga kaisuunan nga naipit sa kasamok sa Israel. Ang among mga pag-ampo ang Dios manalipod kaninyo diya siyang dugo nga giula niya sa krus sa Kalbaryo
itabon niya kaninyong tanan nga naa karon sa inyong mahigpit nga kahimtang. Sa tanan nga naa sa nagkalain-lain nga sitwasyon, ang Dios nagakontrol niya ng tanan. Mag-ampo kita nga maabot ang panahon nga atagan sad mo diya iba i-restore sa Ginoo ang iyang kalinaw, no? Amen. Nga ingnon ta makapadayon sad mo sa inyong mga panginabuhi. Dalaygon ang Dios walay katapusan kay duna na siya mga kakulian, dili nato kana ingnon ta may bawaan, di ta masayod kano sa maabot ang panahon nga diin nakita sa mga kagipot, no? Manangato lang yung pag-ampo nga padayunon lang gid sa Ginoo unsay gisugdan niya sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, matinud-anon gayud siya nga iya gining tapuson hangtod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Amen. Sa alang usab sa atong mga OFW nga tanan, hallelujah. Bisan asa kamong dapita karong ipahimutang sa Dios, no? Ang Dios magapadayon sa pagpamuhat sa inyong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Ug sa di pa kumuadto sa unahan, ayaw mo kalimot sa pag-share nini atong Facebook Live, no? Ato ning i-share para daghan sad ang makapati. Daghan ka natong magpakabati. O ikinahanglan nato ni siyang ingnon tay pakailap. Kay mao kini ang katuyuan sa Dios. Dili ni akong katuyuan. Aron nga ako mag-live o bin ako ingnon ta makigsulti kaninyo atubangan nining kamera. Kay di mi takos ini. Apan natong pasalamatan ng Dios nga sa kamubo sa panahon o kamubo sa atong makinabuhi, nagi maplano ang Dios sa atong tagsa-tagsa sa kinabuhi nga di nato ikasaysay, no? Kay iya kining katuyuan, iya kining kabubuton nga kitang tanan panggamito niya ingon nga mga bakanting panudlanan. Apan sa inyong mga dapit kung wala pa kamo ingnon ta gigamit mo sa nagkalain-lain nga mga gasa, mausab na ang gasa sa Dios diya kaninyo. Amen. Amen. Pagamit lang kita ingon nga mga bakanting panudlanan. Kitang tanan nga naa sa mga frontliners, no? Ang Ginoo mo'y manalipod ka natong tanan. Busa, di pa nako ihatag ang panahon sa atong partner. Ay magkalimot sa pag-share nining atong Facebook Live. Kay mao kini ang katuyuan sa Dios, number 1 nato nga buluhaton nining kalibutan na ang atong isangyaw ang maayong balita sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Dili naman karon ingnon ta kita makalakaw sagad nga ingnon ta sa lagyo nga dapit, pero dunay pamaagi ang Dios nga wala nato mapaabot, no? Wala nato paabota sama niining karon nga naa kita sa media, no? Wala kita maglaom ni ini. Apan salamatan nato ang Dios kay naagid say ingnon ta mga buhat nga wa gyud makatugkad ni ining tanan. Amen. Na moabot sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. O sa partner, palihog ko ikaw sa ako sa ngihatag nimo ang panahon. Oh, hi, praise God. Praise the Lord. Kumusta og maayong hapon sa tanan? Adlaw nga Lunes, pitsa 16 sa atong bulan sa Oktubre, ug ani alasab kita nining atong live Facebook ang kamatuoran sa Biblia. Amen. Kay din hining maong kamatuoran atong makaplagan ang atong kaluwasan. Kaluwasan nga dili nato mabayran og salapi. Kaluwasan magadala kanato ngadto sa gingharian sa langit. Mga kaigsuunan, kaygalaan, maminahal namong katawan sa Dios, kini ang inyong ubos nga alagad, Roger Canapi, uban sa kong kapikas biti Canapi, makikauban usab kaninyo sulod sa usa ka tagna. Apan sa dili pa kitang padayon sa unahan mga kaigsuunan, mag-ampo na kita. O yara pasakayan. Aman, ikaw nga among Diyos, buhi, gamanan sa tanan, nagbuhat sa yutang sa langit. Wala na ilaing Diyos, gawas kanimo. Amen. Aman, salamat sa imong pagpadala sa imong bugtong anak sa tao,
Among Ginoong Kristo ron kanamo magluwas. Amahan, salamat sa imong pag-uban kanamo samtang kami nangandam pa. Padulong ato sa among bagabuhaton. Labi na sa akong kapikas nga magadala sa imong nga pulong ug ang tanang dungog, ang tanang himaya, ang tanang pagdaig, pagpasalamat kanimo lamang Diyos Amahan, Diyos nga Anak, Diyos Espiritu Santo. Amen. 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 Praise God, no? Salamat sa Dios, salamat partner, salamat sa pag-ampo. O pasalamatan nato ang Ginoo nga makapadayon na usab kita ngadto sa unahan. Amen. Ug jadi pa ko malimot kung naamoy ingnon panahon matag adlaw nga Domingo ay magkalimutain nga tulumanon ang kamatuoran gyapon sa Biblia sa atong live broadcast sa radio, no. Ato ning makita sa Facebook sa 5:40 no, pangitaa lang na ninyo sa inyong Facebook na siya live ni siya nga broadcast. O pwede san mo kung naamoy mga radyo, kung naamo sa nimong namutangan, ug makaabot ang ato ang ingnon ta transmitter, no, ug makaabot atong linya ang signal. So pwede san mo makapamati sa inyong mga radyo. Apan kung karat gani ang inyong mga radyo, ay nalang mo pa una-una sa radyo, kundi ana na lang mo sa inyong mga gadget. Sa Facebook, makita na niyo sa 540 radio sa DYRB Radio Pilipinos Cebu, no. So inyo nang kapaminawan ug ay mo kalimot sad sa pag-share ni ana ug naa sad ta sa ato ang inadlaw nini ngun aning adlaw sa Lunes, no, ug Huwebes sa ingon aning oras sa matag adlaw nga Lunes ug Huwebes. So og kung doon na mo'y panahon pagyud, ganahan pagyud mo na amoy pagpamati, kasibot sa pagpamati sa pulong sa Ginoo, mainyo sad kitang madungog diya sa Everyday Bible Study Group. Dili man ako sa tanang adlaw nakigsulti diya, apan ang tanan nga ginaaw gigamit sa Ginoo diyang dapita aron masangyaw ang mayong balita. Ang Dios nagapaymutang ni ana aron kitang tanan masayod pagayod ug dugang may tungod sa kasulatan. Amen. Amen. Sa ayaw mo kalimot ug i-share sad na ninyo sa inyong mga Facebook page. Inay ang inyong i-share ka nang walay mga inunta kinahanglana sa tao. I-share ninyo ang pulong sa Ginoo. Kaya ang pulong sa Dios makaayo ka na sa atong mga lawas kalag espiritu. Amen. Amen. Busa diri atong niaging Lunes, wala pa ko Huwebes, di pa ko malimot, no. Nag atong gi inunta ang atong topic atong niagi nga Lunes, atong sumpayan niining adlaw, no. O kana nga ang may tungod sa maayong balita sa meditation, no. Kung natay pagpamalandong, pag-ampo, pag-meditate sa pulong sa Ginoo, makaputol po na sa atong mga kagulanan. Amen. Sa nagkalain-lain nato nga mga kagulanan, dagang kay tagkaguol nining kalibutana, no. Pero usaragay matuman ang Dios. Amen. Dire kung ato ni sumpayan, ato ning hatagan ang ato ang tema nining adlaw, ang pag-recognize, pag-ila sa tingog sa Dios. Amen. Amen. Kay samtang kita mag-meditate sa iyang pulong, no, naa sa tay pag-ila sa iyang tingog. Kay kung di ta makaila sa iyang tingog, sagad lang tagpasagad. Nandiyan na pataka lang tagpasagad. Wala tay tumong. So mao ni nga gitudloan kita sa Biblia. Sa diyang mag-meditate ta kaniya, sa diyang ato siyang pamalandungan o sa diyang sa iyang mga pulong, kita mo dangop kay siya man ang ato ang inom pangdalangpanan o atong manlalaban sa ato pa na atay pagpamalandong, natay pag-ampo, pakig-istorya sa Dios. O diya sa atong pagpakig-istorya kaniya, unsa na to pag-ila sa tingog sa Dios. Amen. Amen. Musa diri
Sa di pa kita mo padayon, mag-ampo na kita. Dadon atos pag-ampo, ang mapulong sa Dios nga atong pagasawan. Amen. Andam na ba sab kita? Andam na ba sa mga atong mga Biblia, ang atong mga bulletin, ang atong mga papel, mga kaigsuunan, ay mo kalimot sa atong pagtuon na agitay mga galamiton nga andamon. Labi na atong kas ang Biblia, kay mao kini ang atong inunta hinagiban, no? Amen. O di kita moadto sa gubat, nga di kita andam para nga di ta mauna og kapukan sa atong mga kaaway. Amen. So gikinahanglan nato mag-una nga naagid tay hinaghiban nga dala niini ang pulong sa Dios. Amen. Amen. Usa mag-ampo na kita. Hallelujah. Sa di pa kita mo adto sa unahan. Ama namo nga naka sa langit, tangalan ni Jesucristo nga among Ginoo manluluwas. Yes, Lord. Anya mi duol na usab kami kanimo sa pagtuo nga kunami sa duha o tutulo nga naghisgot sa imong ngalan. Ani ka sa among taliwala. Yes. Amahan wala man mi makita sa screen apan nasayod kami nga luyo ni ining maong kamera, luyo ni ining screen Ginoo. Naagi na mati, naagi kay tinawag, naagi kay kinabig nining adlaw. O nagtuo kami o Dios nga ikaw mga pamuhat sa among mataliwala. O buhata o Dios unsay imong gusto buhaton kanamo karon og silyuhi ang tanang dapit nga diin mo kami imutang sa maayong kamot nga walay bisan unsang buhat sa kaaway nga makasamok kanamo, makadistract kanamo. Hindi diya sa gahom sa imong espiritu nga niya kanamo nga magpadayag sa imong gamanang mga pulong ang imong mga tinago aron nining kinabuhia ikaw may padayag. Silyuhi kaming tanan o Dios bisan asa kaming dapita o hiyatagi ang matag usa kanamo sa imong langit nung nga kaalam kay balog panabot nga amo o Dios nga sabot ang tanan namong pagatun-an nining adlaw nga ikaw Ginoo ang among tumanon ug dili ang among kaugalingong kagustuhan. Pasalamatan kanamo dano Dios sa mga kasing-kasing nga imong giandam aron sa pag-ila kanimo nining adlaw nga among Ginoo ug manluluwas. Ug tuguti o Dios ang tanan nga maigdulungog magpakabati diya sa imong pag-abli sa among espirituhanong dalunggan aron makabati kami sa imong tingog. Liyoning tanan Ginoo nga among pagaisgutan sa ngalan ni Jesucristo og diha sa among pagkinabuhi o Dios nga amo kini Ginoo magamit alang sa imong kaymaya kadungganan sa ngalan ni Jesucristo nga among Ginoo ug manluluwas kini among gipangayo gipasalamatan. Amen ug amen ug amen. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios no sa walay katapusan. Salamat sa Ginoo bisan wala pa mi nakita bisag usa diri sa screen magpadayon gayud ang buluhaton sa Ginoo. Amen. Walay bisan kinsang makapugong kung ang Dios may mulihok sa atong tagsatag sa kataliwala. Ay kung unsa iyang gusto buhaton, siya na ang mopadayag sa uban. Amen. Basta magmatinumanon ra gyud ta. Busa mga kaigsuonan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan. Atong mga kaparyentihan, atong mga kabataan, ang tanan nga naa kanato ang amo gayon nga pag-ampo nga diya sa inyong tagsa-tagsa kay nahimutangan dihugan kitang tanan sa Dios. Amen. Amen. Praise God. Thank you, Lord. Dili sa atong ingnon topic tong miagi no nga ang mayong balita nga atong pagatun-an no ang ato ang ingnon pag-recognize no. Unsa nimo pag-ila sa tingog sa Dios? Kasagaran ani daghan ang conflict nga imong madungog no. Complicated kaayo ni siya nga ingnon topic. Pero alang ni adtong nakaila sa iyang Dios nga buhi ug gamanan, di ni complicated sa iyang kinabuhi. Nga naman. Kay kung di siya kadungog sa iyang tingog, di gid siya mahimutang. Amen. Amen. Busa diri ato makita sa atong mga Biblia, mabasa kita sa atong mga Biblia. Sa Titos kapitulo 1, usa ra man ni siya ka libro ang Tito, no? Kung ato ni sabihin sa ato ning
Binisaya Tito, pero sa atong in English mao ni gingon og Titos, no? Matud pa ni Apostol Pablo diha, si Apostol Pablo, a servant of God and an apostle of Jesus Christ, no? Matud pa diri ni Apostol Pablo, I was chosen and sent to help the faith of God's chosen people and to lead them to the truth taught by our religion. Amen. Sa ato pa, unsay gingon sa atong binisaya, partner palihog. Okay. Ako si Pablo nga alagad sa Dios ug apostol ni Jesucristo. Amen. Nangumusta ako kanimo Tito, nag-iisip ko akong anak tungod kay ikaw nagatuo man kang Kristo sama kanako. Hinaot nga madawat mo ang grasya ug kalinaw gikan sa Dios nga Amahan ug kang Kristo Hesus nga atong manluluwas. Amen. Gipili ako sa Dios ug gipadala niya aron lig-unon ang pagtuo sa iyang mga pinili ug tudloan sila sa pagsabot sa kamatuoran. May Amen. tungod sa pagtuman kaniya. Mao kini ang naghatag kanato og paglaom nga kita may kinabuhi nga walay katapusan. Okay. So, sa ato pa, gisulti diri ni Apostol Pablo, sulugoon kuno siya sa Dios, alagad kuno siya sa Dios. So, no. So, diya, makaila ka sa Ginoo kung alagad gyud ka sa Dios, no. Sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Di ka makaila kaniya, gawas ko na imo kanyang alagad. Amen. Di ka Amen. makabati sa iyang tingog unless nga ikaw may gipili sa Dios, no? Pinaagi sa iyang pagpili, siya usad ang ulig-on sa imong pagtuo, no? Ug siya sad ang motudlo kanimo sa pagsabot sa kamatuoran, no? So walay tao nga makatudlo kanato, no? Walay tao makagiya kanato sa pagsabot sa kamatuoran nga sa matag karon ug unya atong gitun-an, no? Amen. Walay tao nga magkapasabot kanato aron maghatag kanato niining maong paglaom nga atong gilauman. Amen. Nga niining kinabuhi may kinabuhi kita nga walay katapusan. Amen. So ipaila na niya nato tungod kay alagad man kita niya. So makaila ta sa iyang tingog, no. Sa ato pa kung ang tingog gani sa Dios na kanimo, sa ato pa nagpasabot nga si Jesus nangalaan nga si Jesus na animo, no. So mato kita sa libro sa Juan. Mabasa kita sa libro ni Juan. No? Unsa may gingon sa libro ni Juan? Matuta sa atong kapitulo 10, versikulo 27. Matod pa niya diri, my sheep listen to my voice. See? Sa ato pa. Matod pa diya, ang iya ko ng karniro, mamati sa iyang tingog, di ba? Atong ihatag niya atong binisaya. So sa ato pa ang Dios di ay doon na siya ingnon ta specific nga gisulti dire. No? Kung naging siya, my sheep listen to my voice, I know them and they follow me. Okay? Salamat sa Ginoo sa ato ang unang nakita sa atong screen, ang atong igsoon, si Ma'am Teresita Failuga, no? Naani siya sa Germany. Salamat sa atong mga kaigsuunan diya sa Germany, ang atong mga kaigsuunan nga nagpulaw sa atong mga pag-ampo adlaw-adlaw alang sa tanang katawan sa tibuok kalibutan, no? Salamatan nato ang Dios sa mga ministro, mga ebanghelista, mga reverend nga gitawag sa Ginoo diha, no? Ang atong mga nagkalain-lain lamang nga mga titulong gihatag sa Dios kanila apan ang kamatuoran ng pabilin na kini sila dinasig po ni sila sa Dios sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, no?
Og diha sila usay gigamit diyang dapita sa Germany. So atong pasidunggan ang Dios ni ana kay ang mga kababainan gi-empower sad sa Ginoo diha sa Germany. Daghan atong mga kababainan nga may nampuon diyang dapita. Amen. Praise God. O pasalamatan nato ang Dios nga naagayod ang presensya sa Dios sa Germany. Ngano man kay man ang Biblia kung nay napulo ka mga matarong diyang dapita, luwason niyang nasod. Amen, di ba? Amen. Praise God. Thank you, Lord. So diri ato kining ingnon ta pasidunggan gayud ang Ginoo. Kay wala tay ato. Okay, so diri atong mabasa sa ato ang gibasa nga, my sheep listen to my voice. I know them and they follow me. Sa ato pa, sa atong mga binisaya, palihog ko partner. Okay. Ang akong mga kaniro maminaw kanako. Nakaila ako kanila ug nagasunod sila kanako. Amen. So ay magsunod sa atong Ginoong Hesukristo nga wa sad nakaila, no? Kay kung nakaila si Kristo kanato samot pa. No? So diha kita minagsunod kaniya tungod kay siya mismo nakaila sa iyang makarniro. Amen. Praise God. So kung buot ka makmati sa pulong sa Ginoo o mamati kaniya o makabati sa iyang tingog sa ato pa, managsunod yung ka kang Kristo. Amen ba? Amen. Kay walay nagsunod kang Kristo, walay nagsunod sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, nga dili makadungog sa iyang tingog. Amen. Amen. Iya gina siyang padunggon tungod kay maunay aron makita ang ebidensya diha, no? Kay pamatud-an baya niyang iyang pulong, no? Kay matud pa diha sa bersikulo 5 baron sa Tito nga ang Dios dili mamakak, no? Amen. Ang Dios dili mamakak. So iyang pamatud-an unsay gisulti sa Biblia. Og dili ka na mo intradict sa imuang nasayran sa diya nga ang Dios makigsulti kanimo. Amen. Amen. Dili mo ba sa kita sa atong libro sa Roma, Kapitulo 10, versikulo 17, unsay giingon sa atong mga Biblia. Matod pa diya sa atong mga Biblia, but so then faith comes from hearing the message, and the message comes through preaching Christ. See? Sa ato pa, unsay giingon niya diya sa Roma 17, kapitulos 10 sa ato ang libro sa Roma. Palihog ko, partner. Okay. Karon makaingon kita nga ang tao nga motuo lang kang Kristo kung makadungog siya sa mensahe may tungod kaniya. O kining mensahe madungog lang kung may magtudlo niini. Amen. So, sa kuno ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe o ang nabati gikan sa pulong ni Kristo. Sa ato pa, kundi sa imong pagkabati sa pulong niya ug imo kanang gituhuan, no? Sa ato pa, mabati na nimo gikan kaniya. No? Amen. Dili na nimo mabati nga gikan sa tao kay kinsa may naghatag aning pulong, di ba? Ang pulong mao ang Dios. So sa ato pa kun ang pulong mao ang Dios, uban sa niya ang pulong uban sa Dios, di ba? So unsaon nato pag ingnon ta sa panahon nga nakigsulti ka kaniya, sa panahon nga naa kay meditation, sumala pa sa ato ang gitun-an sa miaging Huwebes, adlaw nga Huwebes. Sa diyang na kay meditation sa Ginoo, sa diyang na kay pagpamalandong, na kay pagampo, pagpakigsulti kaniya, og ingnon ta, kung unsa imong madungog, dili kini mo sukwahi diri sa libro, dinhi sa kasulatan, no? Amen. Dili na siya mo sukwahi. So, unsay imong nadungog diya sa imong pandungog o dinhi sa imong kasing-kasing nga nakigsulti nimo, mao sad ni ang imong mabasa dinhi sa Biblia. Amen?
O kung wala pa ka makadungog diri, o wa ka makadungog makabati sa iyang tingog, mahimong diri kaniya gitagaan og ingnon ta gipakigsultihan sa iyang pulong. Ang imong mabasa dinhi sa pulong, dili sad na siya mo kontra sa naa sa imong kasing-kasing. Amen. So kung di gani na siya masukwahi sa maong paagi, sa ato pa, masayod kang Diyos nakigsulti kanimo. Amen. Busa, kung makigsulti kita sa Diyos, gikinahanglan nga, wala man moingon ng Ginoo ning makigsulti siya adto ka sa imo lang lawak, no? Ang imo pag-ampo ningon ng Ginoo adto ka sa imong lawak, pwede na siya. Pero usahay natay lakaw, no? Natay lakaw labi na sa panahon nga naata sa ato ang bitang sitwasyon, no, kanang ato ang giisgutan tong niagi, di ba? Naata sa atong kagulanan, no. Bisan asa kang dapitan ni ana ang Dios makigsulti nimo diya sa imong kasing-kasing o dinhi sa imong dalunggan, imo nang madungog, mingon panagsara ang Dios mo sulti nimo sa audible voice, no. Sumala sa akong kasinatian, no. Sa diyang na-paralyze ko ang akong pangidaron ato is 30 ako, no? Kapin. Bata ako ato. After 6 years, after 6 years matuko sa kita, no? Na, ako na nang nakalimtan ng mga panahon kay ngano, niadtong panahon na, baby Christian pa ko, no? Kay nang edad ko 27 pa sa ako ang paglangyaw, no? So, baby Christian ko sa diyang na paralyze ko, no? O ni ana, di ko makainomdom unsang pitsaha, basta ang ako lang dili makalimtan, no, nga na paralyze ko. So, man ni ana, ang Ginoo nakigsulti nako diri gayud sa akong dalunggan. Human ko niya imit, no, human ko niya himamata sa akong sitwasyon nga di ko makalakaw, nga nangutana ko kaniya, Ginoo, nganong nasakit ko, no, nganong man nga nasakit ko, Lord, unsa may akong sa, no. Okay, nabasa ko man na diri sa libro sa kasulatan, dili pa kayo ako ni adto himasalang tong o sa kaadlaw ni ana nga na ako sa teres, no, og sa teres ko niya istoryaha. Kay di ko kalakaw nga magdili ko magkamang, kay di man ko kapangabat nga ako ra, no? O di ko katindog nga ako ra. Pan wala man ko'y kauban atong tungura, kay wa ko din na ako ang partner, so ako ra to, no? O sa diha nga namalandong ko, kay nakabasa ko diri sa iyang libro, sa diyang nasakit si Ezekiel nga niingon siyang Ginoo niya nga, niingon siya ngadto ni Isaiah ngadto sa Ezekiel, sulti siya nga mamatay na siya, pangandam na kay mamatay na siya, no. Og diya naghilak si Ezekiel ningon siya, Ginoo, ingon siya, hinumdumi ang akong pagbinuotan pagkinabuhi nga matarong matud pa niya, no. Amen. Og diya dibalik ningon ang Ginoo ngadto ni Isaiah adto ag balik si Ezekiel, sulti siya nga pun-an ako 15 ka tuig ang iyang kinabuhi. Amen. No? Praise God. O diya ni ana, sa diya nga nabasa ko na, gibutang na ako ang Biblia o naghilak ko sa Ginoo. Nyatong dapita, nyatong orasan ningo sa Ginoo, Ginoo, sa man ang akong sala. Ako ingong ko niya, si Zikaya, nagkinabuhi nga matarong sa imong atubangan. No? Una konsulti niya. Apan ako dautan kaayo ko. Makasasala kung dako, di ko matarong sama ni Zikaya, anak ko. Nangutana ko niya, nganong nasakit ko, no? Sumautog-ingnan ko niya, dili man si Muhammad ang nagluwas kanimo og sa tibuok kalibutan, kay atong tungora God nag-embrace nami ato sa Islam, no, kay dito ko sa Middle East ato nga time. So pagsulti niya ni adto nako ningon ko nga dili man si
Muhammad akong wala man ti kaili si Lord ni anak ko niya. No, ikaw mangyapon akong Ginoo manluluwas. Ningon siya, si Muhammad, dili si Muhammad ang nagluwas sa tibuok kalibutan. Matod pa niya. Dili si Muhammad ang nagluwas kanimo og sa tibuok kalibutan. Ako si Jesus. Amen. Okay. Praise God. So pagsulti ni anak niya nako, perti na kong dangoy-ngoy, no? So nagkamangko, musulod ko sa akong kwarto ug didto ko nagatubang sa bungbong. Sama sa akong nabasa nga gibuhat ni Hezekiah. So nagatubang ko sa bungbong, naghilak kog maayo sa Ginoo. Ug didto nadungog gayud nako ang tingog sa Dios kay ang akong dalunggan ni sakit na siya. Pag sakit niya mura siya kana bitaw mo sakay kag eroplano nga naimosiyok sa ato ang dunggan. Ingon ni ana, ako nadungog. Pag siyok niya murag naabli siya, pagkaabli dito nadungog nako ang tingog sa Dios. Ningon siya nako tindog ug lakaw. Okay. So mao to, nakatindog ko ug nakalakaw. Pero wala na, panit bukog na lang ko, no? Panit bukog na lang ko, wala na ko'y halos umoy. Kaya pila naman ko ato kabulan nga dili makalakaw. So anyway, salamat ko sa Ginoo. Mo na ako lang na siyang gi-share ninyo ang gamay nga bahin sa ako ang testimonyo. Ang naitabo sa akong kinabuhi. So diha man na-recognize na ako ang tingog sa Dios tungod kay ang tingog sa Dios kung mao na gali nay morima sa imuhang dugan o sa imong pandungog, di ginamusukway sa iyang pulong nga siya mao ang Dios. Diya sa iyang mga labod kitang tanan na ayo. Amen. Amen. Diya sa 53 sa versikulo 5 sa ato ang libro sa Isaiah. So ni ana nakadungog ako sa iyang tingog ug diya gipamatud-an sa Dios nga nakalakaw ko hantod ni ining panahon na dili lamang kay 15 ka tuig ang iyang gipuno sa akong kinabuhi. Og nagpasalamat ko sa Dios nga buhi ug gamhanan nga hantod nining panahon na naglihok gayud siya sa akong taliwala. Bisan kapila na ko sakita sa kaaway. Bisan kapila na ko sakita sa kaaway, kapila na ko sakita sa panulay. Pero nagpabilin nga ang Dios matinud-anon sa akong kinabuhi. Amen. Kay sa panahon nga sakiton ko niya, ako ra gyud siyang istoryahon. Mangita gyud ko sa presensya sa Dios. Dili gayud ko mahimutang ug dili ko mosulti ni bisan kinsa nga na ako ni ini mao kana, no. Adto ra gyud ko niya makighimamat. So mao ni ako ang tinuod nga experience sa akong kinabuhi. So diri atong makita nga ang Dios dili gayud siya mulunga, dili siya musulti nga dili niya tumanon. Amen. So moadto kita sa atong libro sa Hebreo kapitulo 3 atong basahon. Ay dali ra kay ning atong oras niya na nata sa media ora na ta. So moadto kita sa atong libro sa Hebreo kapitulo 3 versikulo 15 unsay atong mabasa diha. Kapitulo 3 sa atong Hebreo. Matod pa niya diha. Hallelujah. When were the people who heard God's voice and rebelled against Him? Sakto ba ko, Lord? Ako sang sutaon. This is what the scripture says. Matod pa. If you hear God's voice today, do not be stubborn. And your ancestors were when they rebelled against God. No? Kung ato ko nung madungog, karon ang tingog sa Dios, di nato patig-ahon ng atong kasing-kasing. Ganuman. Kay naay time nga ang Dios makigsulti buhat niya kanako, no? Nga nangutana ko kaniya, nganong nasakit ko, Lord, no? Unsa may akong sala nimo, atong basahon sa atong binisaya palihog ko, partner. Hebreo kapitulo 3 versikulo 15. Okay.
Dili ba nagaingon man ang kasulatan, kung madunggan ninyo karon ang tingog sa Dios, ayaw patig-a ang inyong mga kasing-kasing sama sa gibuhat kaniadto sa inyong mga katigulangan sa dihang gisupak nila ang Dios. Unsa ko na diha? Dili ba nagaingon man ang kasulatan, kung madunggan ninyo karon ang tingog sa Dios, ayaw patig-a ang inyong mga kasing-kasing sama sa gibuhat kaniadto sa inyong mga katigulangan Amen. No? sa dihang gisupak nila ang Dios. Kay sultian sila sa Ginoo nga di na magpakasala, balik gyapon sila sa sala. Sultian sila sa Ginoo nga ayaw mo pagsimbaan ang mga Dios-Dios, balik gyapon sila sa pagsimba sa ilang mga Dios-Dios, di ba? Isultihan sila sa Ginoo sa paghinulsol, maghinulsol karon pagkaugma na pakasala na pod, no? So diri atong makita nga dili gayud kuno nato pagahion ang atong kasing-kasing sa diyang madungog nato ang tingog sa Dios karon, no? Sa diyan ni anang paagiha, no? Daw sa makita sad nga makasukol kaniya, daw sama sab kita sa atong katigulangan kun ato siyang dili panumbalingon. Amen. Amen. So sa iyang pag-ingon kanako nga dili man si Muhammad ang nagluwas kanimo og sa tibuok kalibutan. No, dayon ingon siya. Wala man ti kaili si Lord mo ni akong tubag niya. Ikaw mangyapon akong Ginoo, akong manluluwas. So mo ningon siya. Ako si Jesus ang nagluwas kanimo og sa tibuok kalibutan. Amen. Okay? Praise God. So yaging pangalan ng iyang kaugalingon, no? Nga ako si Jesus. Ato pa, kung nadungog nako tong tinguga, unya wa nako siya inang panumbalinga, mahimong wala ko maayon ni adtong adlaw. Amen. Amen. So mahimong nagpabilin ko, wala na ba ko ning kalibutan karon kay kapila na baya ko i-diagnose og cancer, no? Pero wa sila makita nga cancer. Kaya di ta kapangambog ni ana, pero ang akong ipangambog ang Dios tungod kay iyang mga pulong tinuod. Amen. Amen. Sumo niyang ako ang inagiban adlaw-adlaw sa akong kinabuhi. Magkinaon sa man sa mga pagsulay, wa gid tay mahimo og wala ang Dios. Busa di nato pagahion ang atong kasing-kasing aron sa iyang pagpakigsulti kanato, madungog nato siya constant. Di kay kausara man na nimo madungog, no. Ang tinuod nga alagad sa atong Ginoong Hesukristo, no? Ang tinuod nga langalagad sa Dios sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, kanunay ginaniyang madunggan ang Ginoo sa diha nga siya makigsulti kaniya. Nay panahon nga dili siya nimo motubag. Silent ra na siya, but God is moving. No? Luyo sa kahilom, naglihok na siya. Amen. He is non-stop miracle working God. Mao na siya nga, kung di ta kadungog sa iyang tingog, wala na. Ako di ko kadungog sa iyang tingog, na ako sa sitwasyon nga di ko kasabot, di ko mahimutang, then I will pick up my Bible. Kung iton gina na ako akong Biblia, kay panahon, adlaw nga tanan na argining akong Biblia. Kay bisan og di ko mugunit dining akong Biblia, magluto ko na agyapon ko sa meditation sa Ginoo. Nanlaba ko, nanlagunsa ko sa apan ni Malay, dili gyud mahimo nga di ko magmeditate sa Ginoo. Amen. O say mingon akong Paris, ayaw kog istorya ha kay di ko kadungog nimo, no? Ing kula ko nakig-istorya nimo ngadto ko sa Ginoo nakigsulti. Okay? Damura kag buang no nakigsulti ka nyo ay tao sa imong kiliran. Og siya dili kadungog nako kay hiner man ko makigsulti sa Ginoo. Amen. So mao nay gusto sa Ginoo nga kung madungog ni kung saan nimo pag-recognize sa iyang tingog, kung wala ka makigsulti niya, unsaon nimo pag-recognize sa tingog sa Dios, kung sa diyang nakigsulti ka kaniya, di nimo siya hulaton nga makigsulti nimo. Amen. Amen. So di jud ka kadungog niya. Kay ngano man, sukway man ka sa iyang tingog. Amen.
So mao na nga kay kay matod pa diri sa 16 sa atong 16 matod pa. Who were the people who heard God's voice and rebelled against Him? Ato pa kinsa kuno ng mga tao unsay gingon niya sa 17 o 16 palihog ko partner. Okay. Kinsa bang mga tawhana ang nakadungog kaniadto sa tingog sa Dios apan misupa kaniya? Dili ba kadtong tanan nga gipanguluhan ni Moises paggawas sa Ehipto? So, dili lang kay sila. Bisan kita, kung musupak kita kaniya, di sad taniya padunggon sa iyang tingog. No? Kay nga no, supak man taniya. So, di ta kadungog niya. Amen. So, gikinahanglan masinubtanong kita. Mabita na niingon siya sa Roma Kapitulo 10, versikulo 17 nga, diya sa atong pagpaminaw sa pulong sa Dios, no? Nga naatay pagtuo, no? Asa ta makadungog? Magpamati sa pulong sa Ginoo. So, hindi ka mamati sa pulong sa Ginoo, saan yung pagkadungog sa tingog sa Dios, no? So, diri imong madungog. Unsaan nimo pag-recognize sa tingog sa Dios, no? Mato kita sa atong ikaduhang Timoteo. Ikaduhang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 16. Hallelujah. Timoteo, ikaduhang Timoteo, Kapitulo 3. Kapitulo 3, Okay, mato ta dito. Versikulo 16. So atong matod pa diri sa ato ang Biblia. All scriptures is inspired by God and is useful, matod pa niya, and is useful. Gamit gini siya, no? So atong binisaya palihog ko partner. Nagpakamatay si Kristo alang kanato o pinaagi ni ini nagbaluan nato ang tinuod nga pagkigugma. Busa kita angay usab nga magpakamatay alang sa atong mga No, igsoon. 16 ba na? 16. 1 John, 16 ba na? No. 1 John chapter 3. Ano chapter? Naman ka sa chapter. Sa 2 Thessalonica. At Timoteo 16. Wala mo kuha ng imong. Okay. 16. Okay, 16. Ayan. Okay. 16. Okay. Ang tibuok nga kasulatan gisulat pinaagi sa gahom sa Dios. O mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagtulid sa sayop, o sa pagtudlo sa matarong nga pagkinabuhi. Amen. Amen. Okay? Ang tibuok ko nung kasulatan, no? Gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon, no? Mapuslanon gini siya. Sa ato pa, dili ni siya ingon nga sama sa ug madawat nato ato lang ibasura. Manay gingon nako kapila ko na ni isulti nga kung makadungog gani ka sa pulong sa Dios, ayaw pag ipalusot sa pasudla sa imong dunggan o ipalusot sa nimo sa pikas dunggan. Ari na nimo ipasulod na nimo diri sa imong kasing-kasing. Usapa kauna kaysa diyang imo nang giusap pag-ayo, imo nang gikaon usapon nato pag-ayo sa ato pa murima na sa atong kinahiladman gikan sa atumoy sa atong buhok ngadto sa atong lapalapa mo nay magrima nato mao na say mo tunaw, no? Muhatag na nato og ingnon ta kaayuhan sa atong lawas kalag espiritu. Nga naman.
Kay mao ni siya ang pagkaon nga dili nato ikalibang. Di nato ni siya makalibang. Di siya mugawas sa atong lawas. Mugawas ni siya atong baba. Ngari sa atong mga ngabil, ato ning ilitok. Og sa atong paglitok, kung sa atong gigugma, nga atong gilitok, ato nang madawat. Amen. Kung gigugma nato, mingon kang masapian ko, maayo ka, madawat na nimo. Ngano man, gigugma man na nimo. Kay naa na sa imong lalom. Sama sa balikas, kana mga filthy words, di ba lami na siyang kaunon sa tao nga walay Kristo. Ug sa diyang nanang balikas sa imuhang ngabil, sa imong dugan, mo ni mo gawas sa imuhang baba. Pamalikason nimo bisag kinsa na lang nga imong ikay mamat. Usay imong banak, balikason imong anak, no imong asawa, no imong isig katao, imong igsoon, imong higala. Mo na mulusot sa imuhang ngabil. So mo na naa sa imong dughan. Ang pulong nga imong nadungog gikan sa Biblia, kung mao ni sa imong rima sa imuhang kasing-kasing, gikan sa tumoy sa imong bukngad to sa imong lapalapa, mao ni sa maghatag nimo kaayuhan. Amen. Amen. So basa kita sa palihog ko. Tiwasan na lang na siya diya, partner palihog. Aron nga ang tao nga nagaalagad sa Dios maandam sa pagbuhat sa tanang maayong buhat. Amen. No. Ato pa kuno aron kuno ang so that the person who serves God may be fully qualified and equipped to do every kind of good deeds. Ato pa, mao ni siya magsugo sa tao. Sa pag-alagad sa iyang buhi nga Dios. Amen. Ug mao sad ni siya mo hatag nimo og qualification katungod. No, siya mo hatag nimo katungod. Sama kun naa ka sa imong nagkalain-lain nga gasa nga gihatag sa Dios kanimo, siya mo hatag nimo niinig katungod. I-qualified kaniya ug siya say mo sangkap nimo para mahimo nimo ang maayo nga mga buhat. Amen. Kay usay ganaha naa kay panahon nga sa imong kasuko makahimo ka nalagbati, no? But the Holy Spirit will convict you. Kay ngano na ang tingog sa Dios sa imong dugan. Ayaw anak. No? Ayaw anak. Madlungon kaniya. So madungog nimo ang tingog sa Dios. No? Dili mahitabo nga di ka makadungog sa tingog sa Dios. Ngano man, padunggon ka sa Ginoo nga naa ka alagad na gani ka sa Dios sa ngalan ni Jesucristo nga atong Ginoong manluluwas. Mao ni siya timailhan. Makarecognize na jud ka sa tingog sa Dios nga naa nimo. Ngano man, kay siya man ang musugo kanimo. Mobitan na ningon siya diha, diba? Ang tibuok kasulatan gisulat pinaagi sa gahom sa Dios. Sa lamdag ni sa balaang espiritu. Kinsa dayon ang balaang espiritu? Diba that is the third person? No? Nituo ka kang Jesucristo. Mao na siya ang third person. Mao na siya gipadala sa Amahan, sa iyang mga tinun-an. Sa diyang gikayab siya ngadto sa langit. Naningon si Jesus, ayaw moglakaw hangtod di niyo madawat ang ipadala sa Amahan. Aron mahimo silang mga witnesses, no? Sa ilang mga Judea, sa ilang mga Samaria, ug asa kan dapita dadon sa Dios diya sa kinasuokang bahin ba sa kalibutan. Amen. Amen. So nini ang pagdungog sa tingog sa Dios ma-recognize ra na nimo kung naa kay kasayuran may tungod kaniya. Alagad ka ba kaniya? Alagad ba kaniya? Okay. So mubo na lang tag oras, no, ato sang tan-awon sa Hebreo kapitulo 1. Unsay giingon sa atong Hebreo kapitulo 1? Matod pa din In the past, God spoke to our ancestors
many times, in many ways, through the prophets. Oh, di ba? Sa unang kunong panahon, matod pang binisaya nato. Palihog ko, partner. Okay. Sige. Sa, Sa unang panahon. Sige, sa unang sakto. panahon, daghang higayon nga misulti ang Dios ngadto sa atong mga katigulangan, pinaagi sa mga propeta ug sa naglain-lain nga pamaagi. Amen. Apan ining ulahing mga adlaw, nagsulti siya kanato pinaagi sa iyang anak. Pinaagi kaniya, gimugna sa Dios ang tibuok kalibutan, ug siya usab ang iyang gipili nga manag-iya sa tanan. So sa ato pa in the past, kuno, ang God spoke to our ancestors sa mga atong katigulangan. Dito siya nakigsulti. In many times sa makadaghan, ngay gayon. Di lang kay kausara. May numdum ta kung mabasa kita sa ato ang libro gikan sa Genesis. Ngadto sa ato ang mahuman ang atong Old Testament, no? Ug diri ato makita nga nakigistorya siya sa mga propeta niya. Karon kunong panahon na nakigsulti na siya pinaagi sa iyang anak. Wala siya musultiha nga. Di na makigsulti ang Ginoo karon kay niya na ning pulong. Yes. Ni abitaw ning pulong. Matunsaw nimo pagkaibalo ang pulong kundi na nimo basahon. See? Mabitan ng usahay, makadungog silang propesiya. Dako nakaayo na nga unsa ni issue. Dako na kay nang issue usay manggawas na sa simbahan di na mo balik. Ngano man? Kadto pa sila nakadungog nga moingon nag-ingon ang Ginoo. Nagtuo sila nang nagpropesiya mo na to si Ginoo, magpakaginoo. Mao nang usay controversial kaayo ni siya nga issue. No, mao ni kinahanglan nato sensitibo kita na atay pagkatuon sa Biblia. Mao ni akong giingon ni aging Domingo kung gusto adlaw nga Webes, kung gusto mo makat-on no o makadungog o masayod o makigilambigit kaniya, basahang inyong Genesis from cover to the back. Cover to cover. Kay kung di na ninyo basahon, di ta kasabot. Magunsa naman lang atong pag-alagad sa Ginoo. Manang uban na bugnaw. Wa na mo padayon, di na mo simba og balik. Kay nakadungog sila nga maingon, mao ni ang tingog sa Dios, mao ni ang Dios nagsulti ang Ginoo niya. Wa na. Naurok na sila, di na sila motunga sa simbahan. No? Mao ni subo palandungon. So dirin ingon siya atong tiwason, but in this last days he has spoken to us through his Son. He is the one through whom God created the universe and the one God has chosen to possess all things at the end. Siya ray mo possess ana. Siya ray tag-iya ana ang tud sa katapusang panahon. Amen. Ato pa. Mao ni siya nga apan niining katapusang mga adlaw misulti sa kanato pinaagi siyang anak. Unsa to ang gingon? Gimugna sa Dios ang tibuok kalibutan ug siya usab ang gipili nga manag-iya sa tanan. Amen. So pwede tango padayon niining issue ha sa sunod nato nga episode o sa sunod natong panagkita, no? Nga adlaw nga Huwebes, recognizing the voice of God. Importante ni nato may bawaan kay ngano. Usay kita di natakadungog sa tingog sa Ginoo, hala lang gawas na lang ta no, dili ta kapaabot. Okay? So ato ning tagaan og pagtagad nga issue kay ngano, sagad kayo kini nga controversial para sa mga tao nga dili magpakasabot. So kinahanglan ato gining sabton para nga kitang tanan makakaon og bag-o nga hinaon. Amen ba? Salamat sa Dios sa di pa kita mo sira ning atong tulumanon mag-ampo kita. Amen. Og alang ni atong wala pa sila kang Hesus nga atong Ginoo manluluwas. Among gigugma
ang pagdapit kaninyo sumala sa pagdapit ni Hesus sa iyang mga pulong diri sa gipadayag kapitulo 3 bersikulo 20 nga nagtindog ako sa pultahan matud pa sa Ginoo ug nagtuktok ug kun may makadungog sa akong tingog moabli sa pultahan mosulod ako sa iyang balay ug musaw uban kaniya ug mukaon siya uban kanako. Kining maong imbitasyon na open kini sa tanan nga mga pamanit, klase sa pamanit sa tao. Maputi ka man, maitom ka man, tabunon ka man, ug mapula ka man, kitang tanan gihigugma gayud sa Dios. Amen. Ug kun doon na kita'y pag-ila kaniya, nga siyang atong Ginoog manduluwas, nan ug mutuo kita nga siyang gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay nan maluwas ka. Ug nining orasa, sumala pa kana sa libro sa Roma, Kapitulo 10, versikulo 9. Ug kay nagingon ang Dios, gidungog ko kamo sa takna nga akong gikahimutan, ug gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mao na kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios, karon maong adlaw sa kaluwasan. Amen. So mag-ampo kita. Isa tatong mga kamot sa Ginoo ingon atong isurinder atong kinabuhi ngadto kaniya. Ay kun buot kita makadungog sa iyang tingog mga lagad kita kaniya. Amen. So magampo kita unsa na to pag-alagad kundi kita moduol kaniya. Sumuduol kita aron sad siya moduol kanato sumala sa gingon sa Santiago kapitulo 4 bersikulo 8. Amen. So magampo ta. Himoa kini nga imong kaugalingon nga pag-ampo higala igsuon kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Sabat sa pag-ampo. Amahan namo nga naa ka sa langit. Amahan namo nga naa ka sa langit. Sa ngalan sa imong bugtong anak kamong Ginoong Hesus. Sa ngalan sa imong bugtong anak nga among Ginoong Hesus. Ani amidol ako kanimo o Dios. Ani amidol ako kanimo o Dios. Nga usa ka makasasala. Nga usa ka makasasala. Ginoong Hesus. Ginoong Hesus. Pasaylo ako Pasaylo ako sa tanang kong mga sala. sa tanan kong mga sala. Nga nahimo batok kanimo. Nga nahimo batok kanimo Sa pulong. sa pulo, Sa buhat. sa buhat, Ug sa unahon. ug sa unahuna. Ginoong Hesus. Ginoong Hesus. Ugasi ako Ugasi sa ako imong hamili nga dugo. sa imong hamili nga Nga imong giula nga imong giula ngadto sa krus sa Kalbaryo. ngadto sa krus sa Kalbaryo. Sa tanang kong pagkadautan. Tanan kong pagkadaotan. Gikan sa akong pagkahimugso. Gikan sa kong pagkahimugso. Sa sabakan sa akong inahan. Sa subakan sa kong inahan. Hangtod niining panahon. Hantod niining panahon. Ug salamat Ginoong Ug Hesus. salamat Ginoong Hesus. Aniini Aniini ako kang gila ako kang gila nga akong Ginoo. nga akong Ginoo. Ug nagato ako. Nagatuo ako. Ikaw may gibanaw sa Dios. Ikaw may gibanhaw sa Dios. Ikan sa mga patay. Ikan sa mga patay. Nining karon Ginoong Hesus. Nini karong Ginoo. Yablihan kong akong kasing-kasing. Yablihan ko ang akong Og kasing-kasing. sumulod ka kanako. Ug sumulod ka kana. Og ikaw na Ug ikaw na ang maghari diri ang kanako. maghari diri kanako. So kanining adlaw Ginoong Hesus. Adlaw Ginoong Hesus. Tudloy ako Tudloy ako sa paghigugma sa kanimo. paghigugma. Sa pag-alagad kanimo. pag-alagad Sa kanimo. tibuokong kasing-kasing. Tibok kong kasing-kasing. Sa tibuokong kalag. Tibok kong kalag. Sa tibuokong nahuna. Tibok kong nauna. Og kusog. Ug kusog. Og sa pagsimba kanimo. Pagsimba Sa Espiritu. sa Espiritu. Og sa O sa kamatuoran. kamatuoran. Salamat Ginoong Hesus Salamat, sa Ginoong kapasayloan sa akong mga sala. sa akong mga sala. Ug salamat Ug sa salamat imong mga pulong sa imong mga nga pulong akong nadungog nga akong nining orasa. Ining orasa. Salamat Ginoong Hesus Salamat Ginoong Hesus. sa tubag sa akong mga sa pag-ampo tubag sa akong mga pag-ampo. ug isulat Ug ang isulat akong ngalan ang akong sa ngalan basahon sa sa basahon kinabuhi. sa kinabuhi. Sa ngalan ni Sa Kristo ngalan ni Jesucristo. kini akong gipangayo Kini ug akong gipasalamatan Ipasalamat. sa ngalan sa Amahan, sa ngalan sa Mahal. Anak, Anak. Espiritu Santo. Espiritu Santo. Amen. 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 Ug amen. Okay, nadawat na nimo si Jesus nga imong Ginoong manuluwas. Naningon ako kanimo, welcome to the family of God. Kaya ang Biblia nagaingon sa libro sa Juan Kapitulo 1, versikulo 12. Alang ni adtong midawat umiila kaniya
yatagan niya katungod mahimong anak sa Dios. Amen. O kay anak naman kita sa Dios, diya sa nangingapin niyang grasya, yatagan usab kita niya sa walay puas nga panalangin. Amen. So ang walay puas nga panalangin na anak kanimo, ug imo kinabuhi. Di kay niingon nakakaroon na nimo ang tanang panalangin, dili na lang ka manalangin, maubitaw ni nga naatay meditation, no? Aron diya sa imong pagpakigilambigit kaniya sa imong pag-ilanga sa imong Ginoong manluluwas, so kanining adlaw siya na ang imong sangpiton sa imong nagkalain-lain na sitwasyon. Amen. Sa kalipay man og kasakit, siya ang imong sangpiton. Amen. Kay diya kaniya kita makabaton sa kaingnon ta sa iyang mga saad. Amen. Amen. Musa diya sa imong sa inyong mga tagsa-tagsa kanay mo tangan ang ako mapag-ampo alang kaninyong tanan nga naa namati ug alang ni adtong nagsabat niining atong nga pag-ampo ang Dios nga tinubdan sa paglaom magpuno kanatong tanan sa tanang kalipay ug pakigdait pinaagi sa atong pagtuo kaniya ug magpadayon pagtubo ang atong paglaom pinaagi sa gahom sa espiritu sa Dios nga ni anak kanato. Amen. Praise God. Karon diya na si Kristo sa atong dugan kay siya espiritu, di siya makita, di siya mahikap. Pero sampito nimo siya anytime makigsulti siya kanimo sa diyang makigsulti ka kaniya. Sama sa atong gisgutan kaganina, ayaw patigaha ang imong kasing-kasing. Amen. Amen. Paminawa gayud siya og sunda ang iyang gusto nga imo buhaton. Musangtod sa sunod, daghang kayong salamat sa inyong pagpamati alang sa tanan nga naa sa screen o sa wala sa screen, naa sa luyo sa screen o sa umaabot pa kaninyo, labi na katong mag-share ang Dios magapadayon sa pagpauswag kanatong tanan sa ngalan ni Kristo. Akong yatag ang panahon sa akong partner aron sa pagtapos. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Mga kigsuunan, natapos na sa mga atong panahon, dinhining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Amen. Mga kaigsuunan, dagan kayong salamat sa inyong pagpaminaw. Kung aduna kamoy mga pangutana o mga kadaugan, mahimong inyo kining ipadala. Amen. Hallelujah. Ug makasulat kamo sa atong email address, beatrice_c91@yahoo.com. O sa messenger, pangitaa lang ang Beatrice Canapi. Mga kaigsuunan, mga kaigalaan, mga minahal na mong katawan sa Diyos, kini ang inyong ubos nga alagad, Roger Canapi, uban sa akong kapikas, Iti Canapi, malipayo manamilit na usab kaninyo, ang grasya ug ang kalinaw sa Diyos, sa ngalan ni Kristo, maanaa kaninyo. Amen. Hallelujah. Ug kaniya nga may gahom sa pagpugong kaninyo aron dili kamo mapukan ug makatugyan kaninyo nga putli ug malipayon kadto sa bugtong Dios nga atong manluluwas, pinaagi kang Kristo nga atong Ginoo, ang kalangdon gahom ug awtoridad sukad pa kaniadto karon ug hangtod sa kahangturan. Amen, ug amen, ug amen. Sa hangtod sa sunod, daghang kaayong salamat. God bless us all and we love you all. Hallelujah. Praise God. Ay mo kalimot sa pag-share. Hallelujah. Amen.